Nobyembre 15, 2022, sa adlawng Martes, memorial ni San Alberto Magno, obispo ug doktor sa simbahan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Sakeo, nga pangulo sa kobrador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kun kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro, aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangok midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana namisita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katiguyunan ngadto sa mga kabos, ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian kog siyag upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.